Nanay. Nanay. Ano, nabasa. Uy, isa ano? Natakot ako basa. Namuwi na ka ba? Naningaw man. Hi guys, madyong gabi ninyong tanan. Alas 10 na sa gabi, dyan na midariga. What? Ari na naman midari magtugtog. Kay, ang kapoy naman ninunog, magtugtog na ito sa bayan dyan. Mabiyahe pa kadlawon. Kay kuan man. Alas 3 man sa kadlawon mo larga ang birds. Dyan nagbuhat na po mga tirubi dari. Ipadung na po siya tirubi. Jawa na lamang ko nag-video dito pagikan sa bahay kay naluoy kong giyan. Kay si giyan kaubanan mga jud. Wala man tayo exam. Pwede tato siya mo absent. Timing man nga exam nila ugma. Gisakitan ganito go. Nag-review gisakita go. Diya. Gabi na to na uli kay iningapit ko no siya simbahan. Nanagtot ko no siya simbahan. Ganiha. Mangihi ko eh. Ganiha ikaw. Naman siya bread sa likod. Diya, kita-kita alaman ta dito guys sa Bohol guys. Lima pohon. Grabing ka abog. Hey guys, nanamidari sa kwan guys barko. Dagig-dahigda mi kay wa mi mga tuog. Wa mi nakatuog dito sa terminal kay grabing sa baah. Alam ni rabang tagpwesto dito. Kaso lang grabing sa baah. Bo nagin sa tong mga crew ganiha nga grabing gazing sa baah. Nanamidari gagdahigda tapos ni kunta ng lingab-ngab. Si ate, harabas ate. Haras ate. Nasa lipdan. Anihigda na dahil nagtil na. Hindi kapoy. Okay. Wajib may ito. Kuhan na karon, mag alas 3 na. Hapit na ni mo. Larganing kuhan guys. Barko. Nagkaon biskwit. Hintay na ay cup noodles kay mainam tag-init. Diyan naguwan ra baga jud. Medyo laman ang tag nagabot dito sa Tagbilaran ug wayuwan kay magmotor ra ba mi murag jud gidalig pison pangkit dawn jag biyahig uwan. Medyo tag kaluyas Ginoo di mag-uwan. Kaligo kita doon. Ginoo ko. Si ate na to, yung siguro sa ate. Hindi ko. Pagtimo diha. Pagtimo ra ko dyan. Gamay ra may kwan guys, pasahero. Gamay ra. Dyan, mura to guys, makita-kita ra taon dyan guys. Nagamot na mo dito sa kuwan. Tagbilaran. Hey guys, lunggo na mi. Medyo gani kaya ng kalinaw kadyo ag dagat way bawd. Dali ramin abot. Good morning Bohol. Bohol na jud mi guys. Nagdagat linaw kadyo. Naud na mi guys. At yun dyan si ating si Nicole. Hi guys, dana jud Bohol na jud mi. Ay, hawa.
Gamay din motor yung gida. Oh, gamay. Masakay na ko. Hindi mo ha. Oh, kita-kita rata dito te. Waklay sa dito. Ha? Exercise mo ito. Ah, dito ra ko musakay. Ato sa gawas sa sakay. Nagawas ako. Ta. Naman ba? Hi guys, madyong buntag. Nagajud mi bohol nami guys. Naragamong bag sa kuan guys. Nahinay nami guys. Pangayuan sa ticket ready na. Hindi na oy. Anong pangadjuan pa man tag ticket nga pagawas naman ta. Una nga, pangayuan na dito. Isa man na nga ticket. Ay, adi ba? Lahi man ang ila kay kargamento man na. Ano sila ate? Ano mo? Para sila sa ate to ah. Sakay na sila tricycle mo na nami. Matahan ko yun. Kayo asa ko ang salabi na pandeclare. Aman ni mo gibutang. May nanay sa bago. Umong sa kudre. Nanay sa bago. Iguwan de dani. Are be. Ato na lang tas daw mamahaw. Ay po ko pa mga be. Ani ato ra ganito dito sa daw mamahaw. Kita pa tanang kami na ulo. Sa nakaning lugaran eh. Akuan pa man nga tagbakan pa man eh. Ay, tricycle dani no. Bye. Pagbuhat pangbuhat ng kalsada no. Ako sa atin. Hindi ko ako napapiping. Siro-siro sa kami natin. Tanaw ra. Tanaw ra. Diha to mo diha man to mo tugong katong na eh. Kuan magbuhat na sila. Sari man tali mo. Away takbo. Ay tugtong raman na sila. Tugtong raman. Naduli na hapit. Hapit din naduli. Kanya hapit na kapulay. Ayun ba? Uy. To. Nasa ko sila sa atin dito nakasakay na si Baan. Gusto ka dyan magipadagan ang Baan. Maglit ikaw ko. Maglit mo sa kay gingana. Ay grabe na sila magpadagan. Kung ang nalaman nilipad. Oo na pa siguro sila sa ating abot. Kaya kasi man kadong magpadagan ng mga Baan. Ditso na to. Ay di ay sa dao ra di ay. Yan dyan. Nagabot sa dao. Magsiris ra. O depende ni ate. Pwede ra po sila mag-Baan ditso. Alis siya. Pero ako di ko masakay panoy. Madyo kayo mag-series ko. Kapuyon mo na ng Baan. Di ko sa kadong padagan. Nagpaway sa medari ka rin guys. Hindi na may mapit ila ka Mama Julie kay biyahe na siguro po rin si Mama Julie pa doon siya. Maribuhok naman eh. Sipaan sa kuwan na maribuhok. Pag-asa medari guys. Stop.
padulong mo ni sa kono. At nalala ko itong nag-pair kuwanta. Atong sa pero per 4. Per 4 mo man yung pair pa na sa kadaha. Tricycle ka. Ano yung nasinuan ka? Kampanya. Wow. Hi guys, mancang buntag. Paglayo nami pero ladyo pa gamang biyahe. Kita pa may kananay kantin nga malapsan pa kay maho. Pinagmakaw. Silang nagaglaw. Magala City na. Sugod na po ka nagtukuan guys, init. Hi guys, namaho na mi dari. Diyan nagsuot na mi og kanang pang protection sa init. Ito bang nakuha? Kaya grabing kainit na. Ladyo-ladyo para baga mo yung biyahe. Namaho mi dari na may kantin dari dia. Sakuan pa ni. Baklayon pa ni guys. Ladyo pa mo ang biyahe. Siguro mga 4 pa ka oras. Ang alis siya. Grabing kaabog ka kuan kalsada. Ano nagulong dito daw? May banggaan ito guys sa mga nagian. Pan kanila din behind may kasagado magpadagan ni mo ni firming madistrasya. May magpadagan grabe. Huwag na laman pa. Nagparon. Dali ka basakan. Basakan. Buhol na dyan kinanay mga kabasakan. Nakabasakan o. I-open ra na ka ng kuhan sa helmet. Di makatugon ang po. Grabe, nagadyang inita guys. Grabe din yung sakripisyuhan eh. Valencia, okay. Ha? Valencia na. Nalamis kuhan guys, Valencia. Nandiyan kami mahapit na nailakati Flory na balik. Ayun, team. Oo, Valencia. Oo, kasi ilang po yung makita ron? Ahing na si Mem. Ay na lang, dito na lang ta. Kanang watay da mga bagay sa mukan ko magkapit-kapit na idang mga dada. Wala man din sila mga delivery boy. Nagnay mga sadyot nga mga deliver. Sila pa yung pag-initan. Sila yung makasapan. Mo may emblem nga mali agi kuan. I-order. Kasagaran ng gibuwad og gumay ibang nalabjan o. Hi guys, namahuway sa medari sa kuan guys, dapit sa dagat. Sa lubot. Hawak sa likod guys oh. Muna view sa likod. Sakit sa lubot guys. Ang dagat tarang ka tinaw, namahuway sa mi kay grabe. Di lalimingani nga. Magmotor-motor. Pero enjoy guys ha. Pero enjoy noon kay adventure ka adyo ba. Pero kapoy laman. Sakit sa tuk.
Sakit sa kuan baligkawang pero okay ra guys kay enjoy man, adventure man kaadyo. Hoy pahuway raman mi nahinay ra mi kuan food padagan. Pating kusugag ulan kanina, may gani diri way ulan. Yung ganing kay way uwan dani, maadyo nagtimpo. Og dagat ang lamay kadyo views dagat. Parang katinaw. Sugay ulan kanina sa. Ganina dito sa kuan kasi gaguan medyo ganing karon kay wa nay uwan. Yan. Nandiyan maginahinay na pod mi guys. Kinapa mi sa Garcia Hernandez. Napay mo ang labjan. Kuan Ila? kalungsod. Garcia nani, Agna. Ay Duero. Ay Agna lagi din Duero, Gindulman, Kandihay, Lungsodaan. Napay 5 kalungsod. Nga mo ang kuan guys, agian. Walo na nakalundot to agian dai walo na. Nandiyan maginahinay na pod mi guys. Kani nga mo ang bag nga gamay kuan ni Balon. pagkaon. Mga biskwit guys kaya magtagutom sa karsada rin na mamalit. Tao na lang. Sabi ko. Gagamong tubig hapit na mahurot. Kinanglan mo sige na mong tubig kay grabing ka init. Tipid kay sa gasolinas guys, kaduha pa may nagpa-full tank. Gikan sa dalagit. Tipid ning Among motoras gasolina. Karong ikaduha kay napusara ka to. Anda sipod magmotor kay mahal na kadyo pamasahe ba? Sipod magmotor, makasave pag magmotor guys. Ako si atras mo. Ay mahulog sa dito. Agad to ang oras, alas 8:45 sa buntag. Murag dali ra gamo ang kuan. Biyahe. Mga kuan lagi na sila pa kanang mga driver ug mga van, grabe na. Sige kadyo mga ipadagan. Gusto naman tayo. Mao nang daghan kadyo mga disgrasya. Kay grabe na sila magpadagan ko ana laman ipalupad mabitong di jud kumusakay gingana. Kinatagam ko sa katong day pagulinaw des niagi ani sakay migban nga grabe gusto ka kadyo padagan. Kulbaan ko. Anja guys. Biyahe na punta. Maginahinay na punta. Hinahinay raman na mo ang kuan guys padagan. Basig matagtag ba akuan pero di naman siguro matagtag eh 6 months naman pero hinahinay ra gihapon ni nanilong mi dari guys kay taligsik lami ka jud tanaw ng kuan kabasakan kamajan narang kaluwag ka yung kamajan init pero taligsik. Ginuo ko nang sarbaling langitan ni. Istorbo ra man ni sa mga biyahe. Dali mi kay udto na. Ginagbo man yun mig taligsik. Mami na kaya na pa higda. Kapoy nag-driver. Ang tagatulog tarong kanina to sa haba kay mga kuha. Ha? May maduhon ba ang gabi tayo? Dahil na sa paggabi tayo, talawag na namin si Zay. Kamusta nang? Anak ng gabi ko. Parehas ta, survive. Bubuhat, talawag ng buhat ya. Simbuhat. Nagsuman ka? Lasot. Yan na midari guys. Grabe uwan. Love you. Ganira mo call? Kapsis. Manilong mo dito, pag panilong, paglarga, bundak ka na po. Busi. Nanay. Nanay. Ano, basta.
Laman din. Balik ka mo sa una. Sambot ito kanya. Balik sa una. Kami magkakaroon ng ang kuya may benta. Hindi, kaya nagpa-monitor mo sige sa sinka, di ba? Malapi ma. Para ba dun doon basa? Sinanay. Pag-iinis mo pangaligo mo. Amen. Amen. Kanta tayo po amen. Pangaligo mo. Hindi mo, malagi ka na eh. Ang paniwang kahit taas ng cholesterol. Grabe. Pero ningwa pa, inuong ka nga nagniwang. Hindi mo kurmado yung tambok po. Paniwang kahit. Ang tambok ka, pinan ng gawin diet po ka. Kaunagan na. Ang taas ng cholesterol. Nahanggang Kaya na namang bakuha. Ang giti na na dyan ang mga puti-puti. Bako bunawan. Magkapanood na. Ang giti na na napay puti-puti. Ha? Kaya puti-puti. Ano na sa akin ko silang. Ang dalaman ni may lang. Nakaraman yun ito na. Balis na ko nakatanukuan. Wala mo pangaligo. Wala mo gilusot na po lang lagi. Pwede na yung sila dyan. Tuwan kay palit kong mangga kapon. Kaya mamilaing ma. Haman yun yun. Ay, di mangga ko na tayo. Kasi mga sa ikaw. Ha? Ikaw naman, nasa dyan. Di ba, mas dun dun. Kaya ito nabasa to. Sa pag-ilis, muna. Munaan. Diyan ako siya. Bab. Kustit. Ang tao na Iniwang ka ni Gos. Basta mo ka. Basta kayo. Pag-inis. Para mo jacket. Hindi ko sa mga mo supunon. Hindi ko man mitog. Lagi ba ito? Para manginita na mo ganinas biyahe. Sige rin magiging Irangir ni Rin. naman magtubig. Gabi eh. Minum magtubig Matulog ka. kami sa sport. Diyan kay, ano sa baa man ang mga awal to nang iiniwan sa sport ba? Love you, Mama Dede. Love you. Saka mga ano Kiss Mama Jijin pinili. Nana kay uyab yan. Paila-ila ko si mga uyab yan bi. Tama, Mama to the legs. Parang lamiyara bag legs lim buyag. Na kay uyab yan. Mawaman. Nito minangaon sa baklayon dai karindiri nga mong nalabjan yung kaon na midadto. Dani na minahaw. Dali lang. Mas di. Sa tay? Malabi, Ma. Malabi, Ma. Suga pa na mo ba? 40 to 10. Diyan namin sa kuha. Mas at dito rin mamatidin. Padong pa. Sa Ano naman mo uban mamatidin? Padapin lang din mo kay mga bahan, grabing Diyan, wapit sa Valencia. Kuya Junjun. Mopit ang tami dyan sa dagan mamig bitbit. Wala. Yan kay exam nila. Moto rami nagka padong uli mapit rami dadto. kay Mabusog na ko, Ma. isip lang kay surrender yung baga ko na Sabi, willy siya tabi.